Yo, check. Mula ka orang pantel na nakaroon diri sa Miller Health Foods. Kay Gibara atas Mr. Grande. Shout out tayo ko sa karang shout out ko niya sa Grupo Batalig. So, kang saraplakan sa akong tuo diay, sa akong tuo gikan ko Pardo. Labyang. Uy, Pardo punta na. Punta rin. Punta na bangon. Labyang di ay. Maura to pero yun. Sa akong wala, gikan ko Pardo. Tommy, first timer. Ako ito na sila ganyan, daw sila biyang gipili niyang mauna si Tumi. So 2 minutos para kang Tumi. Gidawat ko ning duha para sa imong kausaban, mura nagsermon sa maguwang kuntas batang nasaag og dalan. Di ba kung babae Mary ang kinanglan, kanina ay Jane iyang gipakapinan sa damo, grabe ka kabuang. Gatuo siya maka high grade siya, mao ang marijuana iyang gitistingan, imong utok nga siksik sa kalaman karon nahimong balon puro hangin na lang. Puro hangin na lang. Ug di ba sa imong road to forever igo ra kang gibiyaan? Kay sa imong trip di kanya kayang sabyan, maong mas gipili sa imong uyab nga mukabit na lang. Kumusta sex life? Sige boring ning kanahan. O di ba gibuwagan nimo imong ex kay gusto kag mansion ang imong puy-an? Dili siya ginahag apartment nga igo ra siyang upahan. Og inyong tigom na hurot kay imbis na alkansya ikaw mo yang gisudlan. Di ba nangita kag laki nga seryoso? Narang Tommy sa imong atubangan. Kay ako ti kang pakaslan, dili ra kay paslakan. Isoroy ti ka sa asa nga lugar, ayaw lang sa sulog basilan kay dili ko ginahang permi ka mabuthan. Yo, unang bala kang Labyang. Unsa tayo mong giingon? Ako mo marijuana. Asa ka anang gikan balitaa? Ako gibuwagan. Utang ina. Asa ka gikan anang balitaa? Ay kay baw nako sa akong mga shared post sa timeline. Ay kumpiyansa kay uso na karon ang mga fake news sa online. Yo. Ana pa jud ka nga. Dili lang kay kunimo paslakan kung dili lang kay kunimo paslakan imo pa jud kung pakaslan. Putang ina, nangandoy ka? Naara ka diri pero imong pangandoy naa diri. Wala man galing nakahilabot ang akong uyab nga hitsuraan. Ikaw pa ka nga di hitsuraan. Ana pa jud ka nga dawaton ako ang imong simpleng advice about sa marijuana. Putang ina, mismo galing sa imong kaugalingon, wala nimo buhata. Game. Kaning si Tommy, pagkabata kay ganahan mag-rapper. Ni-try out siya, pero wata kay ang nang murag huldaper. Kung saan man, sige magtutok og tuter. Nahibalaan na lang nako, gibalita sa super. Kay si Tommy, usama din siya kay user. With matching pusher. Tangina. Nakoy nadunggan ganina nga kaning si Tommy ganahan og ligon nga kontra. Putang ina, mauday ako imong kontra. O usa ko ka babayi pero diri sa dula di gyud magpapildi kay labaw pa ni Sri Bildi among ayaw kumpiyansa kay basig magkamangka nig man ani. Yes. Dili lang kay kana Tommy. Ganina, imo pa kong gihimog topic, mauday pag-abot nimo gapanik. Ang kulang na lang gali sa moingon kag Labyang, can you be my textmate? Puta ko shit. Pero okay ra, wa man ko gamahay. Ingana man gyud na basta gipanganak kag hitsuraan. O tinuod na sa wife kag kinambog. Gwapa man ta. Bisag imo pang pangtanon si Abra. Di ko maipaliwanag. Yes. Mga lalaki ako ang laging hinahanap. Yes. Di man sa paghinambugira. O pariho ta bag-o sa liga. Pero alkansi ka kay imong kontra mo sukol bisag ni kinsa. Wala ni gikahadlokan do. Wala ni gikaatrasan. 24 oras ni lumalaban. Time. Yo. Una ba adi ka ba Tumi? Nanghambog pa nga gwapa kuno siya. Basin mangliit ka, kita nimo sa akong asawa. Og
tira pa akong naong ay pagpiling close ikaw sa sobra nimo kabugo gatuo kag ilong ang pasabot sa minus. Chok. Og ah. Pasensya kung wala na akong gitarong o pangandam. Ang imong gilatag hilaw sa kahinog kulang ay mo pag-expect nga tagaan sa kag-init nga duwa kay ako magpakulang. Og nako sus di ka matawag ag retirdan kay round 1 pa lang igo ra tikan ikaw nagilisdan. Og pasalamat ka ang Tommy napay pagka gentleman wala ka bastusa og taman. Og og taman. Basta sa og taman. Awit sa oh. Yan, time. Ikinuman at labyang. Tommy, chok lagi. Tommy, sa wakas, nagkita na kita. Pero wala na ako damha, banga man di ay ka. Abi na ako, perti ni mong liguna. Putang ina, expectation versus reality man di ay ka. Ni-chat pa ka na ako ganina. Nga dili ka ready. Kay lagi ikay busy, kay napa kay duty, unyang alas 12. Unyang alas 12. Napa kay duty, unyang alas 12. Putang ina. Napa kay duty, unyang alas 12. Mangusahay, pagbantay kay basit ikaw ang sunod na akong mapatay gamit sa akong mga kamay sa pagduot nako sa imong lagay. Itay maginahinay kay basig mo syagit kang aray-aray. Ay, Sige tulo. Tumi. Makadaog ra ka nako kung dako imong buto nga makuha na manado. Oh, bas nito sila bastos pero dito salbahis nga murag si Barko kay kini inyong alyana maibog ni balik bro kay ang iyang katbang murag si Cardo. Ang awang itsura murag probinsyano. O kini duha gihimo ra ko ning soccer. Kaya akong goal, punto por punto, kung ako gani mo banan, may aswang nga matagak, may impacto. O pildihon tikas live, ug imo pa ning replay, ay sus, duha ka pildi imong madawat, dawatan ning tulos. Patilawon tigag tira nga AK-47 og revolver nga 22, iad ang duha, di ba? Mura na miga 69 mga boss. Og pasensya na kung flow, speed rap, wala ko anay abilities. Kaya ang kontento ko ay okay ra ko sa kong banat bisag gamay ra makagets. Kaya nga akong estilo gihaguan ni nako at least ang Tommy murag France nga way kapital kay wa koy ka Paris. Og na may video na apoy direktor himuon ta ning salida atong titulan ikaw ginahan mo kag Fantasya atong titulan og Cinderella ako ning sapatos og ikaw ning kontrabida kay bisag unsaon nimo fit di jud ka mo match sa ako ug sa pagdawat na ko ning awaya andam na ko musod og showbiz tawagan ning skandal kay ining upload na ning video dagang manggawas nga chismis ay Sige tulo. Labyang. daghag na mo tana. Kung anong ganahan man ko mag-rap. Sarang akong matubag. Rapper na yung adik. Rapper na yung tambay. Rapper na pud si Tommy. Walay angay ang giatay. Diba gitagaan na tikag time nga para mo back out. Pero karon ni duwa ka, at least you try, but now get out. Ingana na lang juday ang imong kaway respeto. Ikaw pa ang akong gipalamian, ako pa imong gipasakitan. Ikaw pa ang akong gibilangkaran, ikaw pa, ako pa imong gibiyaan. Maong din ako magduda kung anong gadugay mo sa imong asawa. Kay kung ikaw sige pangita og job, imong asawa sige blow job. Kung sa basket pa, ikaw sige tira, imong asawa sige ang resulta bata. Pag human ipanghambog pa nimo ang imuha, putang ina prate bayang gamaya. May galin imong asawa nakagwanta sa. Unsa na
kung makatilaw ko sa lasa sa imuha. Yawa, pero tigurong luuda. Ibaw ba ka, Tommy? Sa panahon nga dili pa mo kaila sa imong asawa. Barkada miya na sa unay. Nagtagay mi sa balay sa among amiga. Nagtagay mi og beer. Wa mi na kontento gipunan na mo gin. Pag ulay sa imong asawa di na virgin. Pero Tommy, sorry. Di man ang tanan ko ni isulti. Pero sige na lang, ako na lang isulti. Ana imong asawa nga tadyang dili si Tommy ang amahan sa among baby, kung dili ang among kumpare. Putang ina imong asawa purikat tay sa highway. Dili pa lang kay kana. Tag 150. Kay bawa ka kinsa gaingon anak ko ana. Flick G. Pilingera, pwede nang madali. Kahit sangkaligay, kunwaring inosente. Rich kid daw, puta edi wow. Pera lang katapat, pwede nang magalaw. Oh, bastos sa mga sinultian. Pero putang inawa, agad ko sa binuhatan. Oh, inosente ko, pero di ko ignorante. Ayaw ko pariyaan nila, kay di man ko sila. Oh, babae ko nga bisyosa, pero edukada. Tommy, nganong duwa may iskutan. Kung ako'y makadaog ingnon ko tsamba, kung ako'y mapindi ingnon kong mayra, putang ina, ikaw pagani gitagaan akong tsansa, ikaw pa'y maging ana. Tommy, ayaw paging ana, kay mura kag na ana. Di man untaka ingana, pero ngano maging ana man ka. Siguraduha sunod kung maging ana magani ka, kanang magpaana ka. Kay Ay. Sama-sama lang dua eh. Yo! Yo! Pasyo! Pasyo! Nice game dong. Lema. Go. Ari go. Ang boto ng judges 4-1 para ang labyang. Salamat. Period time. Judges decision. Yo, B-Snipe ay. Shout out. Akong kaugalingon. Bitaw, akong gi-vote si Tommy kay basihan na to bars versus jokes. Si Tommy round 1 labaw kay siya. Unya sa round 2 nag-choke mantud siya, pero sa round 3 nakabawi man siya. Usa pa sa round 2 nindot yang ribat og nakabantay ta yang ribat bars. Unya sa round 3 nakalabaw gyapon siya kay wa man say kuan, wa say lapa sa oras. Yeah. Good. Yung slicer day, shout out ko sa kong mga amigos na manangagi pang tukhang na. Yo. Ang ipili na ako si Labyang kay na choke si Tommy sa second round, pero awahay na siya sa pagbawi. Bisag bars pa iya. Good. Pinday round 1 kang Tommy niya, round 2, round 3 kang Labyang. Friends, shout out ko sa grupo ni Cardo kanina. 1, 2, 3 ni Kan, Labyang. Ribat, jokes, welto. Actually, shout out kay Tinichis. Gibutol ako all 3 rounds kay Labyang, pero props kay Tommy. Ha?